Igsuon, magmaya kita kay ang Ginoo haduol na. Mayong buntag kanatong tanan. Paki-greet ang inyong mga tapad o maayong buntag. Palihog ingon, mas maayo pa ka sa buntag. Mga igsuon, bisag lahi-lahi ang atong estado sa kinabuhi, we are unified by a single question every day of our lives. Lahi-lahi man daw ang atong estado sa kinabuhi, adunay usa ka pangutana na kinahanglan natong tubagon matag adlaw sa atong kinabuhi. Ug unsa kini nga pangutana? What shall I do? Unsa man ang akong buhaton sa akong kinabuhi karong adlaw? Unsa man ang akong buhaton karong adlaw? But in the light of our faith and challenged by our common baptism, this single question must be brought to a farther level. Ug unsa man kini nga question, kita di ay isip mga sumusunod ni Kristo, it is not enough for us to only ask the question, what should I do? But the question proper to each one of us is, unsa may ganahan ni Kristo na buhaton nako karon? In the light of my faith and in the light of my baptism, what shall I do with my life today? This is the question posed in our gospel karong buntaga mga igsuon. Ang mga tawo nga nakapalibot kang San Juan Bautista, nangutana sila, unsa may buhaton namo sa among kinabuhi? Ug unsa may tubag ni San Juan Bautista? Kung ikaw magkukubra sa buwis, ayaw pasubrai ang pagkubra. Kung ikaw magtutudlo, pagtudlo sa matarong. Kung ikaw pari, paghalad ug maayong pagampo. Kung ikaw nanilbihan sa atong katilingban, ayaw pagdaog-daog. In other words, our gospel today is affirming a particular reality that is shared by all of us. That though we are facing a single question, ang tubag niini nagkalain-lain depende sa estado sa atong kinabuhi. In other words, miingon si San Juan Bautista, tubagon nato kini nga pangutana pinaagi sa estado kung unsa man ang atong kinabuhi. In other words, he is affirming the dignity that no matter what our status in life is, it is very a potent opportunity for us to reflect the life-giving love of God. Kung ikaw ginikanan sa atong katilingban karon, tudlui og tarong ang imong mga anak. Kung ikaw lumilihok sa atong simbahan, ihalad sa kinasingkasing og walay pagkwenta ang imong serbisyo dinhi sa atong katilingban. Kung ikaw magtutudlo, kung ikaw lumilihok, kung ikaw choir, lector ug uban pa, ihalad nato nga matinud-anon ang atong serbisyo ngadto sa Dios. What shall we do with our lives? Unsa may ganahan ni Jesus nga atong buhaton matag adlaw sa atong kinabuhi? There is one simple answer, mga igsuon, that we turn our status sa kinabuhi into a life-giving gesture that we may become reflections of the love of God.
And I feel and think, mga igsuon, this is also the same question asked by Saint Paul in our second reading today. Mga igsuon, kabalo mo, nindot kaayo pamalandungan ang estado sa kinabuhi ni Saint Paul sa atong unang pagbasa, sa atong ikaduhang pagbasa karon sa iyang pagsulat ngadto sa katawhan sa taga Filipos. Nganuman, miingon si Saint Paul nga kamo pagmaya kamo, panirbisyo kamo sa matag usa dinha sa atong katilingban. But we will appreciate the message of Saint Paul if we are aware of his state or status in life. Ang kinatibuk-an sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos, gisulat niya sa panahon nga siya napriso. Na siya naksinati ang inhustisya sa iyang kinabuhi, nga siya gitamas-tamasan sa katawhan sa otoridad sa iyang panahon. And we can only imagine the life of Saint Paul. How could a person like Saint Paul, who is experiencing injustice in his life, could encourage the people of Filipos, of the Philippians, to be joyful and to serve one another? O gi-reveal ni San Pablo ang iyang sikreto. Ingon siya, bunga kini sa akong mga pag-ampo. Thus, he is also encouraging the people dito sa taga Filipos na kamo pag-ampo, kamo pangayo, kamo ngadto sa Dios diha sa pag-ampo kay ang tanan iyang ihatag kaninyo. In other words, prayer has the capacity to transform, no matter how painful our situation is, into a life-giving opportunity for us to encourage one another. Nasayod ako mga igsuon na ikaw ug ako nagkatigom dinhi karon, pero aduna kitay naagian na nagkalain-laing kalisod sa kinabuhi. Wala man kita na bilanggo sumala like Saint Paul. Apan nasayod ako nga ikaw ug ako nagpasan og mga problema karon. And Saint Paul is encouraging each one of us to pray to the Lord kay aron atong masinati ang grasya ug panabang sa Dios. And not only that, our prayer has the capacity to transform our lives to become more generous, to become more life-giving, to become more reaching para kita mupaambit sa atong kinabuhi ngadto sa uban. And this actually poses a very good question to each one of us. Sa atong makanunayong pag-ampo, unsa may epekto niini sa matag usa kanato? Are our prayers transforming us to become better persons? Are our prayers transforming us to become more generous, to become more loving, to become more forgiving, and to become more compassionate, not only with the members of our families, not only with our workmates, but all the more with the underprivileged, with the disenfranchised, with the exploited of our community? Nabag-o ba ang atong kasing-kasing tungod sa atong makanunayong pag-ampo? I hope we have the honesty to truly evaluate the state of our life, the state of our prayer. And if we truly open our lives to the transformative power of prayer, that we become more generous, more loving, more merciful, more compassionate, then Zephaniah in our first reading today is truly right. Hingingon si Zephaniah sa atong unang pagbasa karon, pagmaya kamo
katawhan sa Israel, kay ang Ginoo anaa sa inyong taliwala. Kung kita mo paambit sa atong kaugalingon ngadto sa uban, masinati sa uban ang presensya o konkretong pamaagi, ang presensya sa Dios. And what is a better way to experience the presence of God than our concrete acts of serving one another? Buot di ay pasabot mga igsuon nga ang kalipay nga tema sa atong kasaulugan karon dili lamang magsumikad tungod kay haduol na si Kristo, kundili magsumikad po di ay kay ikaw ug ako nahimong buhing salamin sa gugma ug presensya sa Dios. Lantawa daw ng imong tapad kung presensya ba kana sa Dios. Let us remind one another to become the mirrors of the love of God. Mao kini ang atong paningkamutan sa atong mapadayunong pagpangandam sa pag-abot sa Pasko. And what is a better way to celebrate Christmas than opening our hearts, than transforming our lives to become like Jesus nga atong gipaabot. Nga luyo sa kadaghang pagsulay sa atong kinabuhi, pinaagi nimo, pinaagi nako, pinaagi natong tanan, atong matagamtam ang kalipay nga maoy hinungdan, nga maoy mensahe sa Pasko. Mga igsuon, magmaya kita, kay ang atong igsuon nga tapad nato karon salamin sa gugma sa Dios. Magmaya kita kay ako ug ikaw salamin sa gugma sa Dios. Hinaot paunta.